Flashback. End of flash. Bruh, look at this dude. Wait till you see the. No, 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 no. Buto laki, mga masih kayak delay do. Naglag mo kung dahil, vlog ya. Terus tuh, ano ya hawa? Betulan na, betulan. Perburat. Enggak, betul video ini enggak umana. Dan apa tuh direkam? Dan direkam. Ini udah spray Hey guys, amo na gisugdan guys, amo na gitrapuhan kay amo na i-repaint karon. Ang mga trapuhan dia tangay bitter ning todo. Guys, buto ah. kuya tangkiya guys oh, kay murag daghang tigimtim guys. Ano daw kara? Ano na karo? Turungan ya. Ala. Ibitay, may ibitay. Ayo, kay mausik gasolina. Sige, guys. Ari may uktan pre. Wala may kwarta ang tagiya di. Weh, di nga. Mantinil raman og Sana nylon all. 120 white color. Asan ba ang color ni? Dada dito sa bahay pre, dito sa suto. Wala guys, amo na gidayungan guys, kaya mo pangazian. Halo dia guys. Guys, ato na sugdan og tira guys. Tinaawon te kag unsaon pagkasinaw ba? Ako hindi. Weh, di nga. Sana all. Di ritipan pre, di ritipan. Di ritipan. Tipi na aron di mo. May tabon no. Ikubag dayon ang ato itabo na ng takob guys, kay branded pre guys to. Asa pre. Ato na sugdan guys. Color ko no pantay guys, koloran ko no niya guys kay gwapo tagiya. Di gwapo ang motor. Di pagwapuhan pud ang motor. Parang match. Apo chiki. Oh guys, na-edit ko gimil na guys. Sige na pre. Yo kasi ginapayos sa.
Bang kabangir kan. Murag kuwang to na pre ha. Spray ha. Uyok dida. Buwa to pre. Muhammad pa atubangan. Ya bahap eh. Ay tong sa pre. Kuan sa. Sinaw po kayo pre, mura po gi. Kuan pre. Ano, unsa na? We, di nga. Sana all. Dako do kag baryo na ni ron ikaw to mo pobil na kong iksarin ron. Silaw kayo. Wala na tubig lagi.